Sa laing balita, buwangan sa poblasyon dakbayan sa Lapu-Lapu, Gipasirhan sa lokal nga Kagamhanan nunod sa kapakyas pag-comply sa mga rekisitos. Si Luan Mirondina adunay live exclusive report. May Bob, human mapasirhi ang usa ka poultry farm sa Barangay Pahak ug ang usa ka piggery business sa Barangay Mactan sa miaging semana, kaganiha ang buwangan na usab sa Barangay Gunob ang gipasirhan sa mayor. Pasado alas 10 ganihang buntag, hingpit ng gitunol sa mga kawani sa City Attorney's Office ang closure order alang sa Mahayahay Cockpit 2 nga nimutang sa Barangay Gunob. Base sa closure order, gisaysay niini nga napakyas ang tagduma sa buwangan, pag-comply sa mga rekisito aron maka-operate ang buwangan. Walay na presentar nga lease contract sa giabangang dapit. Wala usab kini sanitary permit, building ug occupancy permit, lakip na fire safety certificate. Mato ni City Attorney James Saison, gihatagan man sa lokal nga Kagamhanan ang tagduma sa Mahayahay Cockpit 2 ug taas nga panahon aron makumply ang mga rekisito. We gave the Mahayahay Cockpit a notice to comply last month, no? And pursuant to our tax code, 30 days after, if there's no compliance, then we will be forced to close the establishment. Ang naasoing buwangan, gipanag-iya ni Vic Radaza, Igsuon sa Kanhi Mayor sa Dakbayan, Mayor Boy Radaza. Gisuwayan sa Balitang Bisdak, pagkuha ang habig ni Vic apon wala kini sa iyang buhatan. Giklaro sa City Attorney nga walay bulok politika ang pagpasira sa buwangan. Whether you're a big family, you're a big establishment, whether you have several land holdings here, the mayor is just trying to prove that the law applies to all. So I don't think there's really politics behind it. It just so happened nga related ang nag-manage sa previous administration. Bob, hayan sa musunod nga mga adlaw posibleng laing establishmento na usab ang mapasirhan sa mayor kung ugaling mapakyas kini pagsanong sa notice to comply. Ug so far, Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, May, sa imong live report.